Og daw ang napulo ka balay sa usa ka barangay sa Lupon, Davao Oriental. Human gilamoy sa kalayo ni adtong Sabado. Mga apektadong residente gipasangil nga dugay na respondihan ang maong sunog. Ani ang report ni Jandy Esteban. Hala, kadako sa sunog. Igo na lang sa pagtanaw ang mga residente sa mga balay nga ginalamoy sa kalayo sa Purok Madasigon, Barangay Marayag, Lupon, Davao Oriental, Sabado sa gabi. Paspas matud pa mikanit ang kalayo. Sumara sa mga residente, dugay matud pang narespondihan ang sunog. Tubag sa Lupon Fire Station, layo manggod daw ang lugar maong naabot pa og usa ka oras ug tunga ang biyahe. Gama sab sa light materials ug tapad-tapad sab daw ang mga balay maong paspas mikanit ang kalayo. Medyo malayo yun sa kanila, yung barangay. Dito sa munisipyo, sa LGU namin, travel namin ng mga almost 1.5 hours, almost 63 kilometers at layo. Pagdating namin doon, ang nag-responde yung nearest municipality, which is Mati. Pagdating namin mo, wala na talaga, ano na. Pulo ka balay ang naugdaw sa sunog. Base sa investigasyon, nagsugod ang sunog sa balay ni Miguel Maipit. At ano ma'am, yung unattended ng para, kasi nag-burn out sa kanila. Hinoon walay namatay o nasamdan sa insidente. Gibara-bara ang ana sa 350,000 pesos ang danyos sa sunog. Kauban si Mel Colmenares sa kamera. Ako si Jandy Esteban para sa One Mindanao.